The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant, which he swore to your fathers, as it is this day. Then it shall be, if you by any means forget the Lord your God, and follow other gods, and serve them and worship them, I testify against you this day, that you shall surely perish. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth. The Lord is great and greatly to be praised. He is to be feared above all gods. Give to the Lord the glory due his name. Bring an offering and come into his courts. O worship the Lord in the beauty of holiness. Tremble before him, all the earth. For the Lord is the great God, and the great King above all gods. In his hand are the deep places of the earth. The heights of the hills are his also. The sea is his, for he made it, and his hands formed the dry land. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker, for he is our God, and we are the people of his pasture and the sheep of his hand. The world is passing away, and the lust of it, but he who does the will of God abides forever. Fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come, and worship him who made heaven and earth, the sea and springs of water. Finally, my brethren, rejoice in the Lord. Wear the circumcision, who worship God in the Spirit. Rejoice in Christ Jesus, and have no confidence in the flesh. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa balaang pulong sa Dios, na ginahanglan kita sa pag-andam sa itong kaugalingon. We have to prepare ourselves, cleanse ourselves if we still have sins in our soul. This become barriers in our study of the Word of God. So gikinahanglan nga kini ihikling o kini atong hinganlan, isugil ikumpisal ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. Iyang mando diha sa 1 John 1:9, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, ikaw andam na sa pagtuon sa pulong sa Dios. Alang ka mo higala, na wala pa'y kaluwasan, gidapit ka sa paggamit niya ng imong kabubuton, free will, sa paghimo sa labing manudanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 4:12 nagaingon usab, neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa,
sa hilom, magandam taas tong kaugalingon. Let us pray. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your word. We are grateful, Father, that through your grace, you brought us this time in this assembly to take in your precious word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread in this devil's world. We now pray na imo kaming hatagan sa pagpunting sa mga nauna. Give us the concentration. Pinagi sa pagpuno ka namo sa Espiritu Santo, hagita o dasiga kami, O Diyos, to the things you are going to teach us today. Salamat ni among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Make these things nga mong pagkahisgutan a blessing to us. All this we ask in Christ's name. Amen. Well, may adlaw sa tanan na itong mga higala, mga igsuon ni Kristo, aniyan na sa kita. Grasya kita, nagapahimulos ni ini. Nining mga kaayuhan o sa gugma sa Dios kini iyang gipakita kanato. So mao nga dako ang kitang pagpasalamat sa Dios nga iya pa kitang lugwayan sa tong kinabuhi. Nagaginawa pa kita karon skill pa nga tong panglawas, although nating alika uban ninyo nga naay mga balatian na pan kayong tanan gipahiluna na sa Dios. Grasya ang tanan. Kung ikaw makadungog pa din, grasya gihapon ka na. Andama kami, na ang Diyos nga paandam, nga andamon kita sa atong pagpadayon sa pagsibog sunahan sa atong spiritual momentum. This is the process of spiritual momentum so we can grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay. Padayon ta sa atong gibiyaan nga gihisgutan kagahapon, aniya pa kita magadupot sa tun-anan nga giuluhan o grasya, grace. Ato namang na define ang grasya nga grace is anything that God anything and everything that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Grasya. Sa laktod nga pagka kanang define ini ang grasya, lihok ug buhat sa Dios alang kanato. Ang atong our part is simply to either accept or to reject. Natay kabubuton. Busa, ikaw nga positibo, ini gayon na nagpaminaw kanini, then ang Diyos magatudlo kanimo sa iyang kamaturan. Okay, padayon ta. Kagahapon, atong gipainumduman ka nga anay prinsipyo. Prinsipyo nga gikan sa pulong sa Dios. Unsa man ang panginahanglan sa pagkamatarong sa Dios, ang hustisya sa Dios mao'y mutuman. In other words, in English, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. Now, sa diha nga atong ikayag, okay, deploy ang gitawag og flatline of the soul, mo nilaingan sa napulo ka mga paagi sa pagsulban sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices, otherwise called flatline of the soul. Ang Diyos mo sulay gyud kanato. God is going to test us. Kay abi nimo, ang Diyos buot nato. Okay? Buot nga kita magakinabuhi sa usa ka kinabuhi nga naay kahulugan, naay kanang katuyuan ug naay definition.
that is what God wants us. He wants us to live a life with a purpose, meaning, and with definition. O every time we get out of fellowship, sa higayon nga kita mahigawas na sa pakigambitay sa Dios, kano sa man ta mahigawas? Sa pagbuhat nato og sala, mga personal sins, out we go. So, matangtang na po ang atong pakigambitay sa Dios. Mo nang unsay gisangkap sa Dios nga grasya, isangkapan gyapon ta grasya nga mahibalik ta sa iyang protocol nga plano by rebound. You see, rebound, kinigong word nga rebound, this is kanang common kini sa mga basketball game, di ba? Kanang mo rebound. Now, ngano magigamit maning terminolohiya nga rebound? Well, of course, kanang kung kamao kang nining duwa nga basketball, kaning rebound mao ang pag saw na sad sa bula. Pananglitan na ay may shoot sa bula sa ring unya dili musod. So ikaw nga kanang magduduwa niini, imong paningkamutan nga imong makuha. Kasi mo na rebound. Mo rebound ka aron imo nasad ng unsa. Sa di pa nimo i-shoot, tingali i-shoot mo diretso or mo dribble una ka niya, una di mo i-shoot. So mo na ang rebound. Okay? So mo lang nagigamit na to terminolohiya, rebound nga. Of course, ang meaning niya ni pagkumpisal, pagsugid, paghingalan. Of course, ang definition gyud sa rebound is to name, to enumerate, to cite, to admit, to acknowledge. So mo ni confess. Sa laktod ng pagkasulti, to confess, pagsugid. Sugid nato dayon ang atong nahimong sala. Mental ba, lingual ba, o overt. Kini mahimong babag. Hindi lang kay babag, nahigawas ka sa pakigambitay. Gawas nga, nahigawas ka sa pakigambitay. Ikaw unsa kanang under God's divine discipline. Disiplinahon ng kakaanak ka maniya nga paamguhon ka. Dili na imong dapit nga imong gipuy-an karon. See? Kay duha ra magud ka puloy-anan ning gahuwat lang unsay imong puy-an. I am talking to you as a believer. Unsay buot nimong puy-an ang ihaba sa Dios nga God's power system. Unsay mga ubangan ni God's power system, protocol plan of God, the Christian way of life. Unsa pa? Ana dihang kanang ang imong dapit nga puloy-anan, the operational divine sphere. Mao nilayngan. So sa diha nga ikaw nalimpyuhan na sa buwan na kay gitinir dihang sala, then tuwa na po ka, soul na po ka dito. Na kay pagingambitay sa Dios, ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Mao ni ang magpangitabo nimo sa diha nga ikaw nagapuyo diya sa soul sa operational divine sphere. Apan sa panahon nga makasa ka, bisag unsa ka gamay sa sala kay bahin sa hustisya sa Dios, way gamay, way dako nga sala. Way giingon og mortal sin o venial sin wa. Kung sala, sala gyud na. Mana tanang sala pagakastiguhon gyud, pagadisiplinahon. Na by consequence. So mo na nga sa diha nga kita makasala, out we go. Sa ibot pasabot, may gawas ta sa atong fellowship with God, atong pakigambitay, Visayan na ang pagpuno sa Espiritu Santo matangtang. So gi-providean ta, gihatagan, gisangkapan, gitagan-an ta sa Dios og grasya nga gitawag natong rebound. Kasabot ka ba? So ilhag na, sabtag na kay ato ni ginahinayan aron giimog yung matuhog, masabtan gani mo.
See? So mao na nga ini rebound nimo, in you go back to sa imong dapit nga puloy-anan, o makapadayon sa ka sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. You continue executing the protocol plan of God for your life. Okay? So mao na nga every time we get out of fellowship with God, kanang rebound dayon. Okay? Immediately. O dili ang muhunong ka na diha, kinahanglan mo sibog ka sa unahan. Inomdong ka ba niya itong kanang 4 agenda, 4 ka agenda nga imong atong pagasundo ingon nga mga Kristohanon. Name your sins, isolate your sins, forget your sins, and keep moving. Okay? Akong balikon. Kaya may nung danon kayo ni. Name your sins. Hinganli. Ang gikinahanglan sa Diyos, hinganlan ra. Oh, by the way, ato ra gud ni ipatinaw nimo dugang. Kining rebound. Kanang pagkumpisal. Dili ni kanang wa ni magpasabot nga mangayo kag pasaylo. Ha? Kaya na pa'y mga igsuon nato nga wa maklaruhin ini. Nga kung mukumpisal ta, mangayo tagpasaylo, nga pasayloon ta, di ra ba? Wa na. Mo na practice sa relihiyon. Mangayo pasaylo. Now, ikaw nga doctrinal, naanay pulong sa Dios diya sa imong kalag. Gikinahanglan pa bang mangayo kag pasaylo? Wa na ra ba? Kay, nga naman, ang tanan natong mga sala, gipasaylo na dito din. Din man pasaylo ang atong mga sala. Sala kaniyan to, sala karon, sala sa umabot. Kadto tanan, gipana, gipapas, kanang bura, basta Tagalog. Okay? Gi-erase. Okay? Kay, si Ginoong Jesucristo mo ay dawat itong tanan itong mga sala. Dito samtang nagbitay siya dito sa krus, nagpakamatay siya tungod sa itong mga sala. Mao na nga, katong iyang gibuhat, ato ito ni gisgutan ng balik na sa tagmurag paglabas. Ang gibuhat ni Jesucristo dito sa krus, dili kadto buhat sa pagpasaylo. Sabta pag-ayo, ayaw pagpagawas, passing nini. Wa kadto magpasabot nga pagpasaylo. In other words, paminaw. Paminaw gyud pag-ayo. Why kapasayloan ang naitabo dito sa cross? Wala. Wa. Kadtong gibuhat ni Jesucristo sa pagpakamatay sa atong mga sala, paglukat sa atong mga sala. Kadto, paminaw, mautoy provision, mautoy paghatag sa Dios sa kahigayunan nga ang tao mapasaylo. Kasabot ka? That was His provision. That was His stimulus. Ingnon na nato, gamitan na lang nato ng pulong nga stimulus. Kanang provide rugod to sa Dios. Kay kadto ang paagi nga naay kay gayunan ang tao nga mapasaylo. Provision na to. Okay? Ugway kapasayloan na itabo. Now, ano sa man may tabo ang kapasayloan? Na karon sa diha nga ikaw mo sanong, moingon ka, nga mutuo ko, o mituo ko kang Jesucristo nga namatay kanako tungod sa akong mga sala dito sa cross. Mutuo ko niya. Sa diha nga mo yung mutuo ka kaniya, that means, nagtuo ka sa iyang gibuhat, aron ikaw, unsa, maluwas. Higtuo ka man. Maura man na ang gikinahanglan sa Diyos nga mutuo ka sa iyang
sa gibuhat siyang bugtong anak dito sa cross. Tuuhi lang siya. Ug ikaw, unsa? Pasayloon na diha. Na diha ang kapasayloan. Nasabtan niyo. Na diha ang forgiveness of our sins. So, diha pag ingon gyud imong mutuo kung Ginoong sa Kristo, imong tanang sala kaniadto, sala karon, sala nga umabot, gipasaylo. All taken care of. Now karon, naluwas na ka. Mubuhat pa man lagi kag sala kay ngano man naamantay kinaiyang makasasala nganing takol diri sa atong kalawasan sa pagkaymugso ginto primero atong pagkaymugso physical, pag-uha gyud nato pagawas tag-uang itong inahan, pag-uha na to diha automatic patay spiritual kita, although alive physically, buhi physical. Okay? Nakaron sa pag kinabuhi na nimo, magtubo ka na physically, mentally, okay? Moabot ang panahon nga mangutana kag naagyoy Dios, no? Naagyoy labing gamhan, labaw pa nako, labawng gamhanan sa tanan, nagbuhat ning tanan. Maunay period o bahin sa mong kinabuhi ning abot ka na sa age of accountability or God consciousness. Nakakanay unsa kanang moabot ko na sa imong hunahuna nga naagi Dios. Mo ni God consciousness. Bahin ka na. Ug sa panahon nga tubagon ka na sa Dios kay nangita man ka o kamaturan, mutubag yun ang Diyos. Mupadagid siya sa mensahe diyan nimo. Ug na po nimo imo ba ng dawaton o dili. Kasabot ka? Nagkaroon. Kung mudawat ka, luwas ka na. Luwas ka na. Karon sa imong pagkaluwas, Kristohanon ka na mo naging believer time ka na, mubuhat pa maglagi kag sala kay namantay kinaiyang makasasala. Nagkaroon. Inigbuhat na ito sala, out we go lagi sa fellowship. May gawas ta sa itong kanang operational divine atmosphere. Karon, gisangkapan ta sa Diyos sa rebound. Inig-rebound ni mo, kanang rebound, wa na magpasabot nga mangayo na pugkag pasaylo. Kapilam di ka mga ipasaylo. Di man gani ka mga ipasaylo niya itong pagkaluwas ni mo. Ang imo rang ibuhat mo sa di ganito buhat. Imong gigamit imong kabubuton nga mutuo ka. Diha napasaylo. Diha na mahitabo ang kapasayloan sa imong mga sala. Kasabot ka. So diha mahitabo ang kapasayloan sa imong mga sala. Kay gipasaylo naman bisan og makabuhat pa kag sala karon, ayaw na pangayong pasaylo. Wa na magayon ang Dios nga pangayo pagpasaylo. Man na. Kay og tao pa ang Dios may saban ni siya sige mga pasaylo. Ang ipasaylo naman ako automatic atong pagdawat niya sa akong bugtong anak. You see? Sabtag yun na. So dili pangayong pasaylo ang rebound dili. Igo lang ang hinganlan nimo. Mo admitir ka. Mo angkon ka nga nakabuhat ka niya ng mga sala. Mura. O unsa pasayloon na cleanse you from all unrighteousness. O ginig-rebound nimo niya na ay mga sala pang nabuhat nimo nga nakalimtan. Kalimtan ha? O ni mo tuyo lahi na po na kung imog yung kanang tuyo o kalimot na lahi na na. Ang bot pasabot nga nakalimtan yun nimo nga nakabuhat kag lain pang sala. Kadto'y apil na kadto sa Dios sa pagpa. Kasabot? Okay. So mao na nga
sa higayon nga kita makasala, mahigawas kita sa atong pakigambitay sa Dios, o gikinahanglan nga mo rebound dayon kita. Inumdumi na itong upat ka agenda sa rebound. Name your sins. Isolate your sins. Forget your sins. Keep moving. Okay? Now, kaya sa panahon lagi nga kita makasala, we are grieving and quenching the Holy Spirit. Atong gisakit ug atong gipawong gipawong nato ang Espiritu Santo. Now, okay. Sa atong pagkakristohanon, gikinahanglan gyud na nga itong pagmatngon kanunay. Kaya naatay mga responsibilities. Inumbong ka sa itong gisgutana. Ako kang tagas lista. I hope din na ni mo kalimtan. Okay? Mo ni atong balik mo bitaw ni gini atong method of teaching, repetition kay nga no. This is inculcation method. Gagmay pata sa atong pag-eskwela, elementarya, high school, balik-balikon mga maestra o maestro. Unsay tuyo aron di na makalimtan. Okay? Aron di na gyud makalimtan. Will never be forgotten. Okay, mo ni ang atong method of teaching. Now, kita mga magtutuo, muagi o ingnon ta nga muagi ta sa itong pagkinabuhi Kristohanon, muagi ta sa labing mahinungdanong subayunon o lakang. Ingnon ta kritikal nga agianan. Now, kay ang gikinahanglan nato sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, dili lang kay kutubra sa atong pagpaminaw. Napit ay bersikulo nag-ingon, be not only hearers of my word, but be doers of my word. Na, kaya og hearer ka lang, you are deceiving yourself. You see? Now, so kining gitawag og kanang mahinungdanong subayunon o lakang sa atong Kristohanong pagkinabuhi, mao kini ang paagi. Ang atong pagkat-on sa doktrina, ang atong nakat-unan nga doktrina, nasabtan, nailhan, nakat-unan, kinahanglan kinig sagulan o pagtuo. Okay? It should be mixed together with faith. Na si Branon 4:1 ngadto sa 3. So, kining maong kanang practice o tulumanon, this will lead you into the realm of doctrinal reality. Okay? Magaganoy ni mo ni. Maghatod ka ni mo, magasangpot ngadto sa doctrinal reality. Mahimong klaro og tataw na gyud ang doktrina. More real than any circumstance in life. O gawas niini, gisagol man nimo ang pulong sa Dios, imong nakatunang pulong sa Dios, gisagula sa imong pagtuo, kini mo hatod kanimo, muda kanimo ngadto sa gingon og realm of doctrinal reality o naa na kay divine viewpoint, mental attitude. Okay? Divine viewpoint. Diyos nun nga mga pangunahuna. Di ba ni, ang Diyos nung mga pangunahuna, mas labaw pa sa tawahanon ng pangunahuna. Nabito na sa Isaiah 55:8 and 9. Ang sabi gisulti. Ato na pong i-quote. Aron di na yun na di mo makalimtan. My thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways, saith the Lord. Mo nagisulti sa Dios. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways
higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Now, o kining gitawag na to divine viewpoint mental attitude, mao na kini ang tinubdan sa unsa espirituanong gahom, espirituanong alinggaton. Sakto ba ng Visayan spiritual discernment ba? Okay? Alinggat, nagdali ra ka makaalinggat. Unsa pa? Tinubdan sa espirituhanong gugma, spiritual love, o tinubdan sa spiritual growth, espirituhanong pagtubo. Now, ang kining maong package, okay? May package naman kining kinatibuk-an niini mo resulta ngadto sa kanang binuhatan the production of doctrinal orientation. Ang usa ka magtotoo gets oriented to everything in life. Murag ka na-oriented na siya, naanad na siya. Murag naanda na niya sa iyang kinabuhi. He is oriented to everything in life, like sa kinabuhi, bahig kamatayon, bahig kanang kaminyoon, bahin sa iyang trabaho, bahin sa pagkaon, bahin sa pamilya, panimalay, bahin sa paghigugmaay, bahin sa pagkatog, bahin sa social life, pagkinabuhing sosyal, tanang bahin sa kinabuhi, everything in life. You see? So mo ni ang source. Kining maong package nga itong hisgutan. Now, by the way, una pa mo padayon, kining kong critical. Kaya ang title ko na ito sa paghisgot niya mo ang The Critical Pathway. Ang atong agianan nga maynugdanong subayunon o lakang. Okay? Now, kining word nga critical. Ang masuod kasi muna ang ICU. Critical. Di ba critical na? Intensive care unit ba? Now, sa akong bahin, ako naman nag-istorya po ninyo, ato lang po ninyo, usabon sa pag bat-bat niini alang sa mga bag-o. Okay? Yan tong mga kawhaan ng tulo ka mga tuig. Okay? Taon-taon lang yung pila ng tuig. Sa diha nga ako agi o coronary heart bypass. Okay? O hapin na yun, mamatay niya itong panahon na. So, din himikabo sa Amerika. Okay? So, when I underwent my coronary heart bypass here in the U.S., kadto critical to my survival. Gusto? Di ba? Critical. It is indeed critical. Kay, di mo na, nagaungaw ka sa kamatayon. Okay? Grabe pag ginanto kay bleeding pa ko sa human sa pag dis nila sa ahong dugan. You see, ang tanan nga mga naitabo, grasya, gipahiluna tanan sa Dios. Tiyaw mo na, iba grasya nga iya pa kong gi-extend ang kong kinabuhi hangtod karon nga karon nakaamgo ko nga pagagamiton paday ko niya. So mao na ang atong gidupotag hisgot na ito ning critical. It is indeed critical to success sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Kung wa tay pulong sa Dios sa atong kinabuhi, wa gyud tay tumong, wa gyud tay kanang abutan
we are going nowhere in our Christian life. Huwag yun. Kung wala tayo pulong sa Diyos. Now, okay. So, doctrinal orientation, doctrinal objectivity, bahin sa mga tao, mga butang. No, of course, mga tanong ko mo, makalipay ba ang mga tao? Makalipay ba ang mga butang? Di ra ba? Things cannot make you happy. People cannot make you happy. Kinsa ra may makahatag kanimo kalipay. Only God. Kadungog ka? Only God. Your wife, imong asawa, gidisenyo ka na to be a fabulous blessing. If she is the right woman who is plugged to the Word of God. Your husband, imong bana, is also designed, gidisenyo to be exactly that. Now, ang Yahweh, ngadto sa madinaugon, malampuson nga kaminyoon, as we know from doctrine, sa atong hibawan sa doktrina, is the spiritual life of both husband and wife. You see? Inumdum ka ba sa triangle of marriage? Mura maligtaw-taon na itong one ay hisguti. Na ay triangle of marriage. Ang nag-una nini, physical attraction. Ikaduha, soul rapport. Okay? Ugay ikatulo, spiritual life. Kining ikatulo, mao ni ang Yahweh ni ining tanan. The spiritual life of both husband and wife. So, mao na. Physical attraction una, then soul rapport, o spiritual life. Now, sa pagpadayon nining atong formula for a believer's critical pathway, naatay doctrinal confidence ngadto sa Dios. Kini magdala ka nato to doctrinal courage, atong doctrinal nga kaisog, kalig-on ngadto sa tao o sa mga sirkumstansya. Now, unsa may diha ni Abraham? What Abraham had, mao to iyang doctrinal nga pagsalig ngadto sa Dios. He knew when he went to offer up Isaac, iyang gihalad ang iyang bugtong anak na sa Isaac. Dugay ra pagitawag ko niyang pangayo atong anak ka, si Isaac. No. He knew when he went to offer up Isaac that God could not fail him. Di gud siya pagkiason sa Dios. He knew nga mabuhi gyud kato si Isaac. Whether God wanted him to go ahead and sacrifice Isaac as a burnt offering. Okay? Gihalad niya. Burnt offering. No. Abraham is going to stand there and God is going to resuscitate him. Mao to'y kanang lihok sa iyang huna-una. Abraham already saw it happening. Ibawa na niya ang tanan nga may tabo. That's what gave him doctrinal courage. Mao to'y naghatag kaniya to go through with that. Naiyag yung tumanon. Well, any believer without doctrine, moingon gyud. Sa may mong gibuhat ang Abraham, noon sa magka. And they would just try to stop him, di ba? Now, just as, paminaw, si Pedro, dili si Pablo, si Pedro misuway sa pagkumbinser ni Jesucristo nga dili pantuon niya to sa Jerusalem. Peter tried to dissuade Christ in going to Jerusalem. Nga na ni mong mabasa sa Matthew 16. O nga dili buot si Pedro nga mamatay si Ginoong Jesucristo
alang sa mga sala sa tibuok katawhan kaliwatas tao. Ano man itong iya magi kanang kumbinsi sa Ginoong Kristo niya ito. Itong si Pedro stupid. He was stupid when he did that. Now, next is, it produces goal orientation when a believer knows what he's trying to do in life. Kini grace orientation, laing nga nini, is pagka mapaubasanon. That's called humility. It produces kanang inner beauty. Maka resulta kini sa kanang kaanyag niya sa sulod. It produces inner beauty and it produces control. Na makakontrol ka sa mga detalye sa kinabuhi. Mga detalye. The believer knows how to run his life. See? Mao na makapahatag kaniya kanang kahibaw, kaalam, unsaon sa pagpadagan siyang kinabuhi. Nahibaw siya what to do with money. Kamao siya mo handle kung sa labi. He knows what to do with material things. Si mo ni mga resulta. He knows what to do with work. Bahin siyang trabaho, bahin sa iyang social life. Nahibaw siya unsaon niya gamit sa pulong sa Diyos sa iyang kinabuhi. Nga naman, tungod kay ang pasiunan niya sa iyang kinabuhi, mo man ang pulong sa Diyos. The priority of his life is the Word of God. Ang tanang mga butang, detalye alang kaniya. The rest of the things are details. Siya ang nagakontrol. He masters the details of life. O dili na siya sa ulipon niya ito mga detalye. It's because tungod kini sa Bible doctrine nga naa na diha sa iyang frontal lobe, resident in his soul. O tuyok-tuyok na diha sa iyang iyang panimuot. So that is circulating in the stream of his consciousness. Dinhi mahimo siya usa ka mananaog, successful, victorious, winner, believer. Ato ni padayon ugma. Dagan patang pagahisgutan. Dili atong tunanan grasya. Magampo ta. Amahan namong langit to, nagpasalamat kami kanimo sa among pagpahimulos sa imong mga pulong, imong itudlo ka na mo nining adlaw. Bani kami o Diyos ang pagbubuwag ning adlaw. Likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik sa among Bible study dinhi sa pinagi sa YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan o Diyos sa ngalan ni Ginoong Hesukristo king tanan na mo giampo. Amen.